Yo, what's up? May buntag sa inyong tanan diha mga. Another day, another life, another blessing na sad. Karon kay general cleaning karon ni mama kay gubot na kay mong bay. Ito tong baton la, kani palit ko gasol nga gagmay para sa among gasol nga gamay pud. Sa among stove nga gamay dai. Ay, dugay rin ko to kayo mga ganyan mga kay nagdawag tungit. Kani nga tungit ba? Bili ni mo tungit. Ah, tara. Dog tungit dere oh. Tago kay kusta ya. Wala na ko kuan kay dugay kay na birang hitir. Dara mga gaw. Nani ka ko anong daan dere mga bas maguan. Di ma kayo. Og di ka ana di ani aw. Garad ana jud ka. Kayo. Grabe kita ko. Duyag likay-likay. Moro dyan ay kontra dari sa bukid mga ga. Lapok. Apdos ba dyan kong mata mga ga. Pero saan naman. Kailangan nating bumangon para makatabang sa itong mother. So karon mga ga. At so adto na ko pa doon sa mga ga. Sa akong palitan ng butin. Pabutan ta mo di. Dali ra mo. Sige. So mga guys, dyan tayo semua mga gano. Salingan na mo niya. Naluoy yung kukuan, naglakaw sila lapo kayo so pasakay. So paabot ka dyan dere. So naluoy ko kay ako lagi pasakay. Pero iabot na ni sa mall ako luoy kasab-an na po ko. Una na lang ko. Sige tara mo gila. Sige. So wala pa ako ng maestra sa usangaga. So karon una lang magbalik kay kasabanda na gigusong mama ni. Lingawar kay sila. Tenduya no, paabot sila maestra. Una lang kami ko. Kapoy. Kasaban lang nagapon ko kay nadunta ng buwad. Ma. Ma. Lingko-lingko so kadyo diri ha. Sagot siya. Maga, ngaon mi maga. Ito to, kumpleto kag baon niya imong halin. Kanse. Log. Oh, iyayag lamisay. Kay wa pa man ko nabot ang order mga gaan sa TCD mo. Wa pa order may kanang round table nga lingin. Round table nga square pwede na. Diara mga ga. Sugod na may ano, general cleaning. Ingon ko mama gani ha. Poy sa mi kajut kay busog pa kayo nya. Ganahan mo siyang trabaho kay dali ko sa nagro nilakaw. Ay plato. Washing machine. Pati daghan sod man no, laba, labunon. Maglimpyo ta sa taas ma. So, karon mga ga. Nare may pasyente dire mga gay. Pasyente no. Ayun. Bako. Abli ta bintana mga ga. Ha. Karon manimpyo mi dire nya ani maning hawanan kay murag gubot pa kayo. Nya man na ni bisag gamay tagbalay at least limpyo. Kay basin pohon nagdako na ni. Oh, mura ko ni pohon. Makapabuhat og balay si mother. Aw. Marang-arang na siya mugapa-gwapa na ni. Oy, ko anday, ngani ha. Kanang suko kay mama kay ngunsa na kuno kong naong. Kuan ni bungot ma? Ang ini sa tinyo ang ubos. Kuan ang ubos. Ang mabaw. Dito na nako pakuan kay para kuan ba? Dirty look ba? Dara mga ga. Check tuyok ng sugod no. Check tuyok ng sugod ang kuan. Ang labunon ma. Iba kang anong tawag sa kanang labunon og imong trabaho labada? Ha? Iba ka? Sa kay baw. Anong murag kuan? Para nako. Anong labada ang tawag sa labunon og imong laban kay labi ra ikaw rang usa. Labad gid sa o. Labad. Dili maglabad mo wala ikaw rang usa daghang kay labunon. Una labada siya. Hasta kang labada sa o. Labi nag puti niya bulingon kayo no. Puspon sa mo ang kuan mga ga. Labada kay naglabad mo sa mong washing machine. Di na mandar, mandar siya pero tungot man niya. Kanya ko nang maguba ipatanaw ko ning mama. Karon, bigos ko. Mano, kay murag duha ka adlaw man
Ana, usa na siya sa muna usa sa benepisyo sa mga ga na pagtambay usahay. Di ka na ligo. Pwede ka di maligo. Asa ni hangir? Magnino kay sa una panahon wala pa kini naimbento ang hangir. Naimbento na ning hangir pero di pa may palit. Kay og napalit pa sa unang hangir sa mama. Murag pirmi ni mga bali. Kaya di mo kay kiyat tapos nun magunal. Salamat sa mo katong uban nga nakatilog hangir nga pa na imbento ng mga dagong hangir kay naimbento na naaw. Nabaghang lubot mura na kuan di padulan. Ari mas gawas butang ma. So shout out din sa taga Imperial no. Baka naman sponsor mo washing machine may para di maglaban mo dre. Ma? Imperial na mo no. Wala ka washing machine no. Manamig panlaba mga ga. So kuan, time out sa mi kay pudpud ng kamot sa kuan, kinuskos. Ha? Ah. So, mo to siya no? Imperial shout out basin tayo mo sponsor ka. O washing machine. Manawag ligo no. Yes. Go na kayo. Dito ko sa resort. So, Kaya resort. yaw mo mama. Kay si Sir Ninyo. Okay lang resort. So, okay lang resort sir no. Nalimpyo-limpyo na dari mga ga, dari sa sod, nalimpyo-limpyo sa gamay. Medyo gamay, medyo naman balaygot. Nalimpyo ang sod, pero ang gawas na puli-puli. So, amo siyang, kawan, kawanan sa rin ako din, no? Ikaw man, mamilo po ko sa mga nilabhan ay. Yeah. Manguwas ako sa kong bungot, kaya nirequest akong mother, napakuhaan ko. No, akong plano dito na siya pakuhaan. Yeah, kuhaan lang na to. Ano pa yung mga limpyo nun mga gay. Eh, nanghuha mo bumba. Very good kini siya kay tama don chip cook ron magutan tayo niya aton chip cook kitama di kapoy ko na siya na huwag misag bomba dili na gibutang mura baguli diri butang lamisa amo sa nentiwason diri mga no may orang-arang ni tanawon diri bisag gamay ni at least limpyo gamay lang so nilakaw sa mga no so di pagi siya ingong limpyo kay siya mga no nang need ko ang siya gamay space code disod mig butang sa kanang mga gamit ba. So, mumuhay sa mi. Lakaw sa mama kay magbayad siya siyang ngatsu. Ato sa nawalaps. So, karon binta-bintahan na ang panahon. So, nagkuha ko sa bungot. Pumutiwas kay medyo mulag habo lang razor, no? Yeah, kay ba? Duplikara ba? So, ako sa mga gano. Kanang kaon sa ko niya. Kuan. Kanang ay na kayo ipakita dahil na kayo usa sa akong gipulawan gabi eh. Dala, ano siya? Nag-paint ko. No? Medyo binta-bintahan na itong agi. Pwede na garo na ikuan. I-paint sa kuan, bag. Karon, kaon sa ko, niya ikaw man. Kasi matulog ta kajot niya. Ay, mughawa diha. Kita balik ko niyang hapon ko, basta napat yung mabuhat ni. Ang ito sa mama nga, magbuhat ng bangkito kay para lamba niya. Pero kuan mon, lapok pa kay diri. Mura pa siya kuan. Chocolate. Oh, watay mabuhat aw. Ay update tayo mo niya. Madagaon mga gano. Lugar mo gyud kalahian tong bungot eh. Mo gyud pa nga. Daram lakaw nga to, may taon to akong migo, budjul. Tara sa ting. Dos. Kita miglingaw dire. Tara sa. Ha? Oh, alas 6 ka doon. Kita sa miglingaw dire mga ga. Samot ko. Samot bate to no. Bumba ko ulit bumba, ha? Nakoy. Nakoy bomba dito. Pero katong mubuto. Kau di ka mo to drill? Di ka mo to bomba nako. Ya words. Yawa. Kuha mo kasi mong farm lagi. Dako ay kag farm lagi. Nanay ko anay. Nalagay. Kanding ba kanding? Dah, kanding tira daw. Dah. Nanay kay kuha nga mga gano. So ganiyan sulti na bati atong nang di na angay sulti no kay binuhat to sa Ginoo. Ano mga Moises to? Kita wala gibuhat ang Ginoo nga bati kay. Ano siya? Kita gibuhat ta pinagi sa yan dagway so wala batig naway kay. Naday batig naway ba no? Love yourself. Ug wala may yung gusto gwapo ta. Adis kita sa tong galingon. Gwapo ta kay mo ta gwapo ta. Lupa na to galingon eh. Yapag. Tah, giya ka batalik unay. Ani ko ano? Dul. Lah, Pagkita kaya hilin ba? hoy ato tadi to, ang putok na yung utang mo bayar. Pag hiko gugusabi atong kaldiritahon.
Ha? Ayun, baka pagputol o ikog ting. Ito sagol sa kawan ba? Munggos. Yee. No, green kayo ang ano? Tuguyanan budjulo. Ayos ay. Diri sa inyo do ba kay wala lagi ko ano basa to sama basa kayo bus. Diri ko ana kanang uga na ba? Kanding oh. Mo ni lawag sa kanding. Sa tawag kaning kahuya naman. Tagbuta do. Bagon. Mo ni bagon? Ya kani. Ha? Palailo sa lubot. Asa din yung CR do? Kana dia imo tanang nakita, kana dia, kana. Na dako ang CR. Kung sa inyong lugar mga gang, sugarol dito mga karaang tao. Pero sukay ko yung sukol ang lugar ni. Ngingig ng mga bangka ay oh. Bata pa ka na eh, training na na. Pasilong ni mediri mga gano kay uwan. Ataligsik ba dai? Unsa may nga duha? Ha? Unggoy-unggoy? Kaburo. Kani unggoy. Tara di dai. Tara unggoy. Tara saksak unggoy. Tara kalgaburo ni. Tigil lang, tigil lang. Oy, buta mo yung ka na. Kajol. Oy pila usara? Sabi na. Oy gumigo. Ah, do. Pildir ng bata do. PBO tirada do. Relax ra kayo mga gaw. PBO lang. Lang sana lang. Pana? Ay ko be? Asa man? Lola? Mami? Ngiga do? Tulog na. Wana ikaw do. Akan nang 45 do. Ganiyar na do. Way ilis-ilis magasin do. Tak grabe. Pildi eh. Oh? Ha? Uy, tanay bala do. Ta, ngilig pang Janwy ko eh. Kanay bunot nga armas di mo dagbala. Nanag na do. Do. Ang kadado, bisag-usag pusil di migo. Ang kontra. Yan na rating. Nanay na magaw. Ah, you know na what is guan Filipino movie. Diba? Price ka na, PBO. Classic, you know? Classic. Do! Lami kayo, Do? Ipakita niyo. Sa tanang pagkaon, sa'yo pinakalami. Sa tanang pagkaon, sa'yo pinakalami. Tanang na dalawang pagkaon, sa'yo pinakalami. Ha? Kanang libre kayo. Lami ka na. So, nauli na ko sa itong balay mga gano'n niya. Karon, ito na yung tapos na itong vlog. Kaya hapon na ya. Magdiga mo ba tada rin, no? So, ganiya day, waman nilog, dili na magkay kalugsong si Pujol. Kaya bago man namatay ang papa. So, karon, kami ni Sagka dito. Di mo siya kalugsong. So, kami ni Sagka, no? So, kita maklaro, no? Itong i-kare. Atong i-on, be. Ibalik ang kahayag! Ah, matik! Bis ka man ka na, eh. Be, gawas na itong gawa na, be. Booking remote. Ah, okay kayo. Huh? So, mo to siya tanan karong adlaw mga ano. Hope ko nag-enjoy mo sa tong vlog karon. Ay mo kalimot sa pag-comment, like, share, and subscribe sa akong YouTube channel no, Ganoy TV. Ay mo kapulan magtanaw mga ga. Anoy out. Hapit ko malimot mga ga. October 5, Happy Teachers Day sa tanang maestro ug maestra diha no. Bye-bye.